Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ni ang sumpay ning naginapustang sugilanon. Ikaw na. Promise. Tuwa sa day kayo siya magdugay. Lah, murag gahilak lagi na siya do. Oh, Akong dulon do ha? tepa. Ano ikaw yung muduol do? Ha? Na ako lang asawa. Aw, o day. Malimot man jud ko eh. Sige do, duol la. Babe? Oh, babe. Babe. Nagilak-lay ka. Sheila. Unsay cause of death? Ha? Unsay cause of death ba? Ha? Abi na ko kuanas ka rin. Ha? Nagilak magud ka. Ay, sorry. Ikaw do ba? Ay, magpapapil do? Hilig do ka maguna-una eh. Ayaw sudan na do. Kaya di ay. Unsa man maglalis pa mo? Kay muna na ko. Ay, babe. Dunga na ta, babe. Pero, babe, nga nihilak day ka. Sakit akong dughan sa inyong amika. Ha? Ha? Oh, Askang. Mao na nahitabo. Iyara akong gipatawag para nga tuon. at doon ko, babe. Kitang duha na. Ayaw na. Lingkod og balik. Hay, paita bayana. May gamay yung tingalit mo bayhan na ba? Dili unta to legs ang giputol niya. Utak po. Utak? Wala gi utak Tagalog. Utok! Utok unta tong gipatangtang. Ayaw gud ana Jed. Di mo gud baka lagot mo. Siya pa gitabangan. Bisan sa iyang mga atraso. Ni acknowledgement says daghan yang sa Unsa may gamit siyang pag-acknowledge kung wa siya remorse? Mo na diha. Useless. need gid og prayers tong babayhana. Ato na lang sing iampo. What? Imo ba gud siya giampo? Santahunon yung lagi ni siya do. Askang. Unsa man di buhaton? Mao na wala na ato mahimo. Di man gud, babe. Daghan mo kung pwede mahimo niya. Like for example, sagbaon siya. Armolian. Or buhaton na niyang gusto nga katawhan o sudyaan siya. Pwede gina. Onya. Malipay kang Ginoo ana. Oh, Do, pildi na ta do. Gapin lang Ginoo. ah, Di na ta ka-argue. una na lang ko ninyo do. Bye-bye, She. Basi ganahan sa kamuna. Ah, dili uy. Ipokrita! Naingon ilil ako? Mangayo pag ikong pasaylo? Bullshit ka! You're hopeless, Karen. My God. Babe, ugma ang tiwasa. Wabi ta kay work ugma. Pahuay na. Kapoy na kay ka. Nakasa man sad ko. Ha? Nasayop man sad ko. Nasayip kag buhat og questions? No. Dili abot sa trabaho ang akong ipasabot, babe. Ha? Ganina. May nasulti sa kong Karen. Ako siyang natawag og hopeless. Oh, my God. Lagi. Nagilty ko. Nakasasad ko. Nga na ingon anak man ka, babe. Sorry. Sayop kita gito akong isulti. No! Dili na maoy akong pasabot. Sorry, babe. Medyo nisaka-saka gamay akong tingog. Pero dili na ni maoy yung gibuhat sa mga kagalingon. Dili ka angay magilty. Kung nakasulti ba ka adto,
Okay ra gyud to. Kuwang ra gani kay to. Kung unsa may nitabo ni Karen karon, deserve na niya. Resulta na siya mga binuhatan. Mong wa jud kay angi ikagilty bisan gamay. Babe, Paminaw na ko, babe. More than enough na ang imong gibuhat para ni Karen. lost soul magod siya, babe. Nag-need siya og tabang. Wa di ka ni tabang. Sobra-sobra naman gani imong gitabang bisan dili siyang angay tabangan. Babe, grabe na iyang pag-abuso nimo. Babe, spiritual man nga tabang ako ipasabot. Di magkapari. Bisag dili pare, mahimo mo tabang sa isig katao, babe. Nihilom na lang ko do eh. Uyawan ko kay basin ako masulti nga magapa-hurt na noon niya. Di siya dahil lalim nga sobra kabuutan ang itong partner sa... Ay, Sabi na kong environment lagi ang iyong concern. Apil sa day spiritually. labaran lagi sa utok do. Labad ka sa uo. Makoy tarong tugod. Na, wala noon mo'y labing-labing. Wa gyud. Uy, delikado na. Ha? Pag-ubugod mo do, nya, sige nagkapaltan yung labing-labing. Uy, Yabag ba kayo? ay, kaya hindi ko magsilbi kung ako pa'y napanan ni Sheila. Lawgaw wa gyud mo eh. Hindi man. Kibaw na ba ka na ako? Do, ayaw na padayon do. Isingit jud dayon na nimo imong kagalingon na. Hindi man. Kuan ba? Kanang... Ayaw na lagi ba? Sige. Hindi na lang. Tuwa sa kaon mi. Do, ako'y suggestion. Unsa man? Every time nga mag-gisgot siya og mga ingon ana, labi na kung tingkatug na, action na lang dahil yun. Ha? Action agad yun. Aron, di na siya kapadayon ng istorya ba? Kaya kung maminaw pa kaniya, mag-istoryahan na lang hinoon mo. Hangtod, magduka mo. Na, wala gininoy mahimo. Bitaw no? Mauna do. Okay, okay do. Ako nang buhaton. Karong gabi ako nang buhaton do. Busy na sa siyang laptop ay. Di na rin ako taganog chance. Kinahanglan nga action agad ako. Ay, maligo ko daan ako na. Di ko siya makabalibad ako. La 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 la. Excited dong kay ko da. So far, mautip na ka-okay nga tambag ni Jade ako. I'm so excited. I just can't hide it. I just wanna lose control. Da-da-dang-dang. Oh my God. 5 minutes na lang deadline. Kinahanglan mahumanin ako para masubmit na ako. Babe, manakog liko. Babe, napakoy gitrabaho, dinalian eh. Carlo pa, patiwasa sa taong ko ani ba para masabit na yung taon nila ako. Deadline na. Carlo, unsa ba? Carlo, Sheila, babe, I love you. Ay, thank you, babe. Thank you, baby. Love you. Oh. Hey, what's wrong? Oh, babe? Nga naman ka? wala ko makaabot sa deadline. Dako kay opportunity ang nawagtang Carlo tungod kay wa kakawat. Oh, And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!